First Thessalonians chapter 2 verse 18. Oh, salamat ko sa atong song leader, salamat sa nagpiano, o salamat sa mga ushers, salamat sa mga Kristohanon nga nagpagamit mo sa Ginoo. Akong anak si GR, si Aitig, himo na ko ani katulo niya giusab, no? Okay. Og atong basahon, First Thessalonians chapter 2 verse 18, atong dunganan sa pagbasa. Okay, naana mo diha? Okay, atong basahon. Ready, go. Wherefore, you would have come unto you, even I, Paul, once and again, but Satan hindered us. Let's pray. Our Heavenly Father, thank you, God, for these people, Lord, nga we are gathered here tonight. There is a balay tigumanan aron sa pagpaminaw sa imong pulong o pag-ampo, Ginoo. Lord, I pray that you will bless us tonight, O God. I pray the Holy Spirit maghatag na kog mga pulong and imong abrihan na ang ilang kasing-kasing unahuna, Ginoo, sa pagdawat sa imong pulong, among masabtan, O God, ang among kaaway, ang yawa, naningkamot sa pagbabag sa mata ko sa kanamo. When we decide to serve you, kung doon na may buhaton para sa imong kahimayaan, tanan akong ipangayo, in Jesus' name I pray, Amen. Thank you, please be seated. Now, the message this evening, Satan hindered us. Satan hindered us. Now, maybe this is the first letter nga gisulat ni Apostol Pablo on his second missionary journey, kaning First Thessalonians. Now, ato makita din nga si Apostle Paul was very concerned, kung imong basahon, the whole book of Thessalonians, sa mga problema sa mga Kristohanon sa Thessalonica. Kaya ang ilang doon na sila'y pangutana nga unsay benefit sa unsay benepisyo sa usa ka Kristohanon nga mamatay siya nga wala pa mobalik si Kristo. Dili siya maka-appeal sa millennium kingdom. Nga dili siya kauban ni Kristo dinhi sa kalibutan. And Paul wrote that the believers need not to be worried about Christians who are dead. Di tamag-ingnan sila, ayaw mo kabalaka sa mga Kristohanon nga namatay na. Kaing Diyos magbanhaw nila o sila mukuyog kang Kristo. O tungod ni Ana, gusto ni Apostle Paul nga mubisita siya nila. But pero, si Satanas mibabag kaniya. Now, Paul desire nga mubisita siya sa church sa Thessalonica, but si Satanas mibabag kaniya. So kitang mga Kristohanon sa panahon nga gusto ta mo sunod sa Diyos, gusto nato buhaton ang kabubuton sa Diyos sa atong kinabuhi. Remember this, si Satanas mubabag kanato, mubabag kanimo. Now, sa unsang panahon nga si Satanas mubabag kanimo o mubabag kanato? Number one, when you live in holiness. When you live in holiness. Now, Christian life is a battle. Usa ni kapakig-away. Itawag tagsundalo sa Diyos. Dunay tay kaaway nga mao ang yawa. Usay sa atong kinabuhi, ang saya mga Kristohanon murag dili ta magbantay. We need to be careful because Satan hindered us when you are going to serve God. So number one, when you live in holiness, ang yawa dili siya mubabag nimo kung nagpuyo ka sa sala. Tugtan ka sa yawa. There is no, you know, walay opposite nga force nga mubabag nimo kung gusto ka kung magkinabuhi ka diha sa sala. Siguro mangutana ka nganong dali man kaayo sa mga tao ang magkinabuhi diha sa sala. Naghantang mga Kristohanon nga na membro nini nga iglesia, nabaptize sila. Pero wa na nato sila makita karon tungod kay dunay yawa ang nagtrabaho sa ilang kinabuhi. Wala kinahanglan sa mga Kristohanon, somebody will going to help us. Mo-pray na to, mo-dasig na to, labi na bago pa ta naluwas. Mo-bisita, salamat na sa mga church staff, mga missionaries, mga kaigsuunan, mga members sa church. Kini ato ning trabaho sa pagdasig sa matag-usa.
Amen? We need to disciple them. You need to work for God if you want to follow the Lord Jesus Christ. Dapat kita nga mga Kristohanon, bisan pag usa ka ordinaryo nga membro sa church, do gisugo ka sa Ginoo to disciple, to help other believers. Because the devil are working against us. Now in Ephesians chapter 2, verse 2 to 3, anong basahon? Where in a time past, you walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. There is spirit na nagtrabaho sa mga tao aron sila dili musunod diya sa Ginoo. And verse 3, among whom also we all had our conversation in time past in the lust of the flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. Now, ayaw pag ginabuhi diya sa pangibog sa unod, Kristohanon, ayaw i-fulfill ang desire sa imo unod. Usahay, no? Ang Kristohanon kong madugay tag service sa atong time rag sa atong unahuna, nadugay man, dugay man eh. Pero kung sigig tanaw sa Facebook, wa gita kabalo sa time. Diba, right? Why? Because there's the spirit. Dunay espiritu nga nagtrabaho aron musupak ta sa kabubuton sa Ginoo. And you need to consider that. You need to fight with the devil. Kita mga Kristohanon, if you want to be blessed by God, fight with the devil. Amen? Bisag di ka ganahan, pagbasa sa Bible, read your Bible every day. Ayaw pa kinabuhi, dahil sa pangibog sa unod. Well, mga igsoon ko sa Ginoo, every one of us, we desire to be blessed by God. Gusto ta ang atong kinabuhi, mahimot ang blessing. Walay tao nga gusto siya ngayang kinabuhi, mahimo siyang miserable. Gusto tayo blessed na sa Ginoo, but the problem is, we don't fight against the devil, against our flesh. Susukli ang imong unod, aron dili ka mahimong miserable. Kamo mga batanon, kung magsige mo sunod-sunod, kung sa'y pangibog sa inyong unod, bisan anang inyong cellphone, ang abilar mo, kaya nag, kung sa diya inyong gitanaw, nagdula mo email, ayaw gipagunahuna nga i-bless ka sa Ginoo. Pildi kay ka na imong cellphone, unsa nakaha sa ubang mga butang. You're gonna say, Pastor, if God will give me a new car, bagong sakyanan, unsa ka ano, tagaan ko sa Ginoo, o kwarta, dako, patang, mga lagad ko sa Ginoo. Digin mo to ang Ginoo, cellphone na ganang gihatag ni mo, ni backslide na ka. How much more kung i-bless na ka sa Ginoo? If you want to be blessed by God, more and more, ug unsa gipial sa Ginoo nimo, dapat magmadaugon ka sa pag-away sa imong unod, sa pag-away sa yawa, ang anuman, siya mo'y mubabag na to, nga di ta makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Tama, Kristohano, dapat magkinabuhi tanga balaan. Doon ay hukom ang Diyos sa mga taong nakinabuhi diya sa pagkadili Diyos nun. Now in Hebrews chapter 13 verse 4, marriage is honorable in all and the bed is undefiled. But warmongers and adulterers, God will judge. Usahay din sa church. Usahay mo na itong problema usahay. Sa mga batanon. You need to be careful. If you want ang imong kinabuhi, pagsulod niyo sa kaminyoon, doon na dadaay nindot ng mga panalangin sa Ginoo, dapat magbantay ka mo. Pingot ka nga naman, ang Diyos muhukom. Nganong magkinabuhi tanga balaan aron makita si Kristo sa atong kinabuhi? Kay si Kristo balaan, ang Diyos balaan. Nagbalaan ta kay ang nagtawag nato usa ka balaan nga Dios. In 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 the Bible says, but as he which hath called you is holy, God is holy. Mo'y nagtawag nato,
So be holy in all manner of conversation. Sa atong kinabuhi, bisan sa atong sinultihan, dapat balaan ta. Di talawayan. Pangigsoon ko sa Ginoo, we need to be careful sa atong gisulti. Kaysay ang pagkabalaan sa makita sa imong sinultihan. The reason why in verse 16, because it is written, be holy, for I am holy. Mga batanon, ibutang si Kristo sa sentro sa inyong kinabuhi. Pagpuyo diha sa pagkalabalaan. And I will tell you this, dili o dili yung kamagmahay. Pero kung pasagda ni mo, nga mo, adto ka sa imong unod. Yun, mayong ka, Pastor, enjoy ko sa akong gihimo. Yes, as of now. Aban, abot ang panahon nga magmahay ka. Ma-destroy ang imong kinabuhi. Be like Joseph. Mudagan siya palayo sa temptation. And you will be like Joseph, blessed by God. Can you imagine si Joseph sulugoon ra? Napriso siya, kagipasanginlan siya. Pero nigawas siya. Nadako kay posisyon sa Ehipto. Way laing dako ni Joseph sa iyang panahon. Si Perora ang hari sa Ehipto. Can you imagine? Unsa kadako nga blessing nga iyang nadawat. Pero tanawa ang kinabuhi ni Joseph. Doon ay usa ka batanon. Naingon siya sa iyang papa, sa iyang uncle, sa iyang sa mga tao sa iyang balay. Siya, ingnan na iyang mama. Pero naam na minaw na daghang tao. Ingon siya, ma, sa akong boarding house, doon ay gwapa nga dalaga dito. Naunsa man na ibog man ako, ma. Sige ko panguyaban. Gitintal yun ko. Basta wala, ay, ako ginong gitulod, ma. Ingon na iyang mama, kana mo'y sakto doon. Kana. Paglakaw na sa iyang mama, papa, ang ubang tao, ang iyan na lang ang call mo'y nabilin. Ingon sa ikaw call, kung ingon at to call, unsa imong buhat nun call, ingon ni ang call, pareha po nimo, mamakak. O si dali ra kahit makapamakak. Ayaw ninyo, dugangi ang sala, og pamakak. Amen? Mga young people, o mga Kristohanon kitang tanan, bring your King James Bible wherever you go, and God will go with you. Naa siya kuyog nimo. Share the gospel wherever you go. Kay kung dili, malayo gyud ka sa Ginoo. Kung dili mo magsulwining sa inyong mga boardmate, sa inyong kauban sa trabaho, ang mahitabo ninyo, di gyud ka magkinabuhi diya sa pagkabalaan nga kinabuhi. But if you start sharing the gospel, mao nay magpugong nimo nga maulaw ka. Because they know that you are a Christian. Right? And number two, sa unsa nga panahon nga ang yawa mo hinder nato when you live in holiness. Kung gusto ka mapuyo sa balaan nga kinabuhi, ang gusto sa yawa nga dili ka magpuyo diya, tintalon ka niya sa una nga wa pa ko mo surrender sa Ginoo. Wa man yung manguyab na kong gwapo. Karon na nga mo surrender na ko sa Ginoo, mugawas man yung gwapo. Ang yawa mo yung nagsugo niya na. Amen? Inigsugot ni mo. Yung kagbati man nagnawong, wa na. Problema na. Kamong mga young people nga mga laki, kundi mo magbantay, di gyud mo kasunod sa Ginoo. Wala gyoy mubabag ninyo kung magkinabuhi mo sa sala. Lipay ang yawa. Pakpakan pa mo sa yawa. Tanawa na yung mga tao ganing. Kung sige kagsimba, sawayun ka sa mga tao. Mulapas na mo na sa langit. Di ba?
Pero, kung magdala kag manok, wag yoy, mabugal-bugal nimo. Amay maayo, pagsimba, pagdalag manok. Amas maayo, mag-inom o magsimba. Diba? Doon ay Kristuhano, nasuko iyang mama, nganong simba siya, isa ma, sa una ma, muanhi ko diri sa atong balay, magsikog inom diri, pili ka magsikig kasuko na ko. Karon mo simba na noon ko, masuko ka, unsa may gusto ni mo, mubalik ko, gubog-gubog. Ingon siya, sige na lang, simba na lang. Ay nilagbalik, gubog-gubog. No? Now, number two. When you seek first God's kingdom, kununahon nimo ang mga butang sa Diyos, ang yawa mo babag siya. Ang yawa kanunay siyang mubabag kanato kung kita mo sunod sa sugo sa Diyos. Now, letter A, God commanded us to make Him our priorities. Gusto sa Ginoo, unahon siya. Ang gusto sa yawa, di nato siya tahuro ng Diyos. Di nato unaw ng Diyos. In Matthew chapter 6, verse 33, the Bible says, "But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Ang paghimo nato nga prioridad sa Diyos, nagdala og dakong panalangin sa atong kinabuhi. I don't know how, sa usa ka tuig, kapila na ako nagibasa nga verse. Pero maglibog ko sa mga Kristohanon uban, dili gyapon nila ni makatunan. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang paghimo nato nga prioridad ang Diyos, nagdala og dakong panalangin sa atong kinabuhi. Ingon si Jesus Christ, and all these things shall be added unto you. What things? Money? Honor? Treasure? Tining tanang butanga, idugang sa Ginoo nimo. Dagang mga tao yung sadi lang ko, sa gitawag sila sa Ginoo. As a missionary, ang eskwela sa Bible school, mo sila, no, dili ko. Nakita nilang ilang burden. Pagkahuman, mag-quake sila, kay ang yawa, mababag nila, kay gusto nila makatabang sila sa ilang pamilya. There's nothing wrong with that, to help your parents. That's God's command, honor your parents. But I will tell you this, kung imong unahon ang mga butang nining kalibutan na, mayong ka, well, dili ko musunod sa Ginoo. Di ko gusto nga mag-missionary ko. Di ko gusto miskwira kong Bible school. Nga naman, kay gusto ko, walay kwarta din na. Yes, of course, there is no, ayaw pangitag kwarta ko na ka sa ministry, but I will tell you this, God will add you, idugang sa Ginoo ang mga butang na imong gisalikway tungod kay ginisunod ka sa Ginoo. Ang pastor Dundun, akong mama sa una, suku yun eh, kaya nagpastor ko. Lipay sa siyang anak, kana, padayon ni mong eskwila, karon ang iyang mga igsuon, maestro na, mga professionals na. Karon siya may dakog tabang siyang mama, ingon niyang mama, way padung no, kung nagpastor ni mutanan. Tiyan mo na, ayaw, di ka kasiguro baya, no, kung gitawag ka sa Ginoo, sunda ang Diyos. Kaya nagsaad ang Diyos nga iyang idugang ang tanang butang. Nga nung wala makakita og mga panalangin sa Diyos sa atong kinabuhi, kaya wala na ito giuna ang Diyos. He promised you to bless you kung imo siyang unahon. And be consistent in seeking God first. Dili utulo ra ka bulan, sunod dili na sad, sunod semana, unahon ang Ginoo. Paguman dili na sad, dapat mo promise ka sa Ginoo, Lord, from this day, unahon ta ka Ginoo. And God will bless your work. And God will bless your businesses. Kung unahon nimo ang Ginoo, bisa pagdakog ginansya o unsa imong gibaligya, kung dili kabubuton sa Ginoo, ka, no, dili na ko ni buhaton, kaya akong unahon ang Diyos. Amen. So, pastor, dako maginansya ni mamaligya tag kuan sigarilyo, maligya tag tanduay. Mga igsoon ko sa Ginoo, unaha lang ang Diyos kay nagsaad siya tanang butang yang idugang diya kanimo. Number two, God called us to serve Him with joy.
ang yawa mo babag siya kung mga lagad ta sa Dios nga dunay kalipay. Gusto sa yawa mga lagad ta Dios sa Dios nga magulanon. It is not the will of God. Nakita nga mga Kristohanon, mga lagad ta sa Ginoo nga dunay kaguol. Kamo mga Bible student, kamo mga church top. Kamo mga Kristohanon. Kung nangalagad mo sa Dios, nagsimba mo nga dunay mo yung kaguol, dili na kabubuton sa Ginoo. Ang gusto sa Dios malipayon ta nga nangalagad niya. Ang yawa mo babag siya sa imong kalipay. Gusto sa yawa magulanon ka nga nangalagad sa Dios. In Psalm 20 chapter number 2 verse 11, Psalm number 2 verse 11, serve the Lord with fear. Kadlokis siya. Umalagad ka sa Ginoo. Kadlokis siya. Means, honor Him. Basta Ginoo na, ayuhag yun. Ug trabaho. And rejoice with trembling. Be excited. Every Thursday, excited ka. Every Sunday, excited ka nga mo serve sa Ginoo. Kamo mga drivers, sinayaot nga excited mo mag-drive para sa Ginoo. Ang tanan natong gihimo gisulat na dito sa langit. And you will receive a reward tanang butang ay mong gihamit, gigamit sa mong gihimo para sa Ginoo. Now, itong tanguha mo mag-ulsa, sige na tag-drive, ani. Usay, mag-ul ko kay di pa kabulo mag-drive. Mag-practice, pastor. Mag-practice ko drive kay kuan pastor, kay gusto ko maka-drive sa simbahan. Maay kay may istorya. Oh, sige, sige. Pagkabalo na mo drive, wa na. Di na mag-drive. Manubagid mo sa Ginoo, anak. Di gid mo panalanginan sa Ginoo. Kaya inyong pagsulti para sa Ginoo. Pero day dili. Be careful about your heart because the devil, he will hinder us. Gusto niya nga di ta malipayon mga lagad sa Dios. Gusto niya, ginato, unaon ang Ginoo. Mga nangyawa, sige lang, pagbaptis lang, pagpabautismo lang. Kaya wala man ganyan mapugi mo pabaptize. Simba lang, pero ayaw lang unaha ang Diyos. Kabalo siya, kung di nato siya unahon, nila ita'y bless sa Ginoo financially. And that's the reason why, ngano daghan sa mga Kristohanon, dili makita ang blessing sa Ginoo, nga naman, dili ta consistent, nagiuna na to ang Ginoo. Sa musabutra man na ang Ginoo. Inunta si Yahweh, musabutra na. Kanya, umuhatag ka sa imong faith promise, ang imong utang, isugro ba kayo ng utang ni mo? Kanya, ang imong TV, ang ipangayo sa imong anak, maiksoon ko sa Ginoo. Lahi na atong ihatag diya sa Ginoo, lahi po na para sa atong anak, lahi po na para sa atong pamilya, lahi po na para imong isuroy. Dapat balansi lang. Amen? Pero ang Diyos, gusto siya nga mga lagad na niya with joy. Apan ang Yahweh, He tried to hinder us if you serve God with joy. Makita si Yahweh nga malipayon ka, wa siya malipay niya na. Gusto niya nga magulanon ta nga nangalagad sa Diyos. Ang atong kaaway, gusto siya dunay panagbingkil ang mga Kristohanon ang mawala ang atong kalipay sa pag-alagad sa Diyos. Amen? Wa ba'y nag-away ninyo? Wala gikog kitag simbahan nga usahay nga walay naagyoy panagsang panagbingkil-bingkil. Pero kung naay mo bikil ni mo, pasaylua na sila daan para malipayon ka. Kaya kundi ni mo pasayloon ang imong igsoon, inigsimba ni mo, makakita lang kasi ang pahapay, lagot na ka. Limot na kas minsahe. Diba? Labi na mo amen, amen! Amen po ba ya? Kuhaan na sa inyong kasing-kasing na Lord, tabangi ko Ginoo, bisagwa siya mga ayok, pasaylo, pasayloon na nako siya. And 1 Corinthians chapter 1, verse 10, Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing and there be no division among you. Dapat why division? Why pagbahin-bahin? But that he be perfectly joined together. And I'm perfectly joined together. In the same mind and the same judgment sa atong pangunahuna.
nga kun dunay ginagmay nga mga butang nga dili magkapariha, ato na lang ng irespeto. Diba? Karon gubot ang mga simbahan. Nay pro-vaccine. Pastor, eh, unsa aha makaani? Babaksin ka? And ko, Pastor, Brad, kanang dili mapabaksin o kanang magpabaksin, dili na dapat na ito ay awayan. Diba? And ko, mas maayo na lang po nang naidili magpabaksin kay kulang man itong baksin. Be, kung mapabaksin tanan, mabaksinan po na uban. Be, siguro mo mabaksinan. Salamat ha, nga di ka magpabaksin. Luwas na bitaw ka. Kaya mo sila, ah, ka mo mababaksin mo. Makuan mo, masumbi mo. Ah, kung masumbi po mo, manago na lang mo, kay gukuron ta mo. Ingon po si Pastor Ramon, mas maayo nang kita'y manggukod, kaya kita'y gukuron. Ay, ingon siya na, adtogin mo, di mo mga luwas kung mapabaksin mo, kaya nag, kung ano ba na, Antichrist, ay wala po na sa Biblia, oy. Ayaw po paghukom. Maguna ang rapture. Amen? Pero ayaw po ninyo i-criticize ng dili magpabaksin o kanang magpabaksin. Iyahanap, irespeto lang na. Tao, good da. Di bangoy. Kanang tao, di ginang magkakuan. Di ginang magkapariho ko na huna. So, respect. Amen? Nga naman, basta, dili lang, naalang wala na natugid, makita ginoon sa ginadya sa Biblia, pero kamusang wala magpabaksin, ayaw sa mo paghukom sa uban. Kita po nag, kamo po nga nagpabaksin, dili po tayo maghukom. Okay? Para magkausa sa church, kaya ang gusto si Yawa, mag-away ta. Kangilan niya na, mag-away ta. Sa may lang giawayan, kulor sa kurtina. Paggagamay nga butang. Number three, last. When you give for God's work, remember this. When you give for God's work, always Satan will hinder us. Kumukumit ka diya sa Ginoo, samot ka. Mayong kag naglisod man inoon ko, gamay ra na nga panahon. Puabot ra ang panahon nga muani ka. Kana bitaw magbugas tagmais, mura ko tagasto eh. Inagpugas ko ta. Pero we are looking forward nga muani ta. Doon natin madawat ng panalangin in Acts chapter 5 verse 3. But Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie the Holy Ghost and to keep back the price of the land? Now si Ananias o si Sapphira, nisaad sila, naibaliga nila ilang property para sa buluhaton si Ginoo, kay na-bless sila ni Barnabas. Si Barnabas mo'y naghimo ni Niguna. Ug daghang mga Kristuhano ning awat sila. Apan nahitabo, ang Yawa dunay gibutang sa iyang kasing-kasing. Kana day ang Yawa, usahay, dunay ibutang sa itong kasing-kasing. Kung musunod ta sa Diyos, musay mabalaka ta. That's the work of the devil. Ang atong buhaton, when Satan filled our heart, we need to pray. And we need to trust the word of God kay mo karatil ang yawag dagan kung ato siyang suklan. Ingon si Peter, si Satanas nagpuno sa imong kasing-kasing. Ang yawa mo'y nagsirado sa atong kasing-kasing. Aron wala tay gugma sa paghatag sa buluhaton sa Ginoo. That's the work of Satan. Now, giving for mission is God's command. Remember this, giving of mission is God's command. Atong basahon in Malachi chapter 3, verse 8, will a man rob God, yet you have robbed me? But you say, wherein you have, we robbed thee, in tithes and offerings. Tama si Judith dire, professor sa English. Kasabot po guwa na unsa ng and og or, oy. Kung ingon po ning tithes
or offerings the same meaning. Di ba, right? And, sa engineering pa na, basta and plus, plus. Napasabot, ang tithes, tithes and offerings, kaning tithes, dili ni offerings. Kung yung kag magdala kog tithes, it means doon na kay kita. The 10% is belongs to God. It is holy. Ayaw kawata ang iya sa Ginoo aron ang Diyos mag-bless nimo. But when the Bible says offerings, dili ni tithes. Just like faith, promise, offerings. You cannot give. Og offerings, kung ka maghatag sa imong tithes, din ka sa, naadetelain, no? Offerings. Bahinon ko lang akong tithes. 5% sa tithes. 5% sa offerings. No, it's not. And verse number 9, kung maghatag kag tithes and offerings, you are cursed with a curse if you rob me, even this whole nation. Bring all the tithes to the storehouse that be made in mine house and prove me not her which saith the Lord. O boast, I will not open you the windows of heaven and pour you out the blessing that there shall be room enough to receive it. So again, tithes and offerings. Tithe is different from offerings. Okay? Ang yawa kung muhataganin ka, mubabag na sa nimo. Muhatag siyag kasubo sa imong kasing-kasing sa hamubo nga panahon. How about you today? Pero maigsoon ko sa Ginoo, kung maana nakaghatag sa Diyos and you trust the word of God and you will experience the blessing of God sa imong kinabuhi, mawala na mo ang doubt when you give. Pareha ka sa churches o Macedonia. Bisan sa ilang grabe nga kapobrihon, malipayon sila nga naghatag sa Ginoo. Now, giving permission is God's way to get more wealth. Giving permission is God's way to get more wealth. And Deuteronomy chapter 8, verse 18, ingon diri, but thou shalt remember the Lord thy God. You remember the Lord thy God. Ay mo hunduman nga ang Diyos, mo nag-bless na to. For it is He that giveth the power to get wealth, maigsoon ko sa Ginoo, kundili itugot sa Diyos nga makabalay ka, di ginamahitabo. Kundili itugot sa Diyos nga makasakinan ka, di ginamahitabo. Ang Diyos ragyoy, makahimo niya na. Kung mo-approve ang Ginoo, mahatagin na niyo, bisag kinsa pa'y mubabag. That He giveth the power to get wealth, that He, me, establish His covenant, which He swear unto thy fathers, as it is this day. Gisaad na sa Ginoo nato. Ang atong mga forefathers of faith, ang atong mga naguna nato nga diha sa pagtuog, gisaaran silag panalangin sa Ginoo. Kitang mga Kristohanon, ang Ginoo nag-desire siya nga mo-bless nato. Para pag-establisar sa buluhaton sa Diyos. Ang Diyos doon ay gahon sa pagpauswag ka nato aron ma-establisar ang iyang buluhaton. Dili na kabubuton sa Ginoo nga mga lagad ka sa Ginoo, unya maghatag ka sa imong tithes and offering if you are a businessman, if you are a businesswoman, and then mabankrupt ka, makalisud-lisud ka. No, it is not. Maybe i-allow na sa Diyos for a short period of time. But I will tell you this, sulayan kasi Ginoo, but God, He will bless you. He will bless you more and more kung kasaligan ka, kung dili ka magpadaog sa yawa, nga pugnan ka niya, aron di ka muhatag sa imong tithes and offerings. Mga Kristohanon, unsaon man pagsalig sa Ginoo nato sa gagkong mga butang kung sa gamay, di ta kasaligan. Ayaw Panginoon, minyara ko, Pastor, mag-faithful sa Ginoo. Kung naanak ko'y kwarta, start what you have today. If you are earning 1,000 pesos a week, dapat kasaligan ka. Return the tithes. Unsa imong gi-promise sa Ginoo sa faith promise offering, give it to the Lord. And God, He will bless you.
na kung gusto ka nga ang Diyos, magpanalangin nimo, remember the Lord's. Hinundumi siya, it means sunda siya. It means alagara siya, hinundumi ang Ginoo. Siya'y source sa tanang maayong butang. For it is He that giveth the power to get wealth. Kung ato lang sundo ng Diyos, siya muhatag na ito gahom sa pagkuha o bahandi. God will give you wisdom. He will give you power. Tama na. Kaingon ka sa una, no? Lisod man kayo na ko, mukita ko 50,000 a month. Pero karon murag sali na magayo. Because of God's power. Ang gahom sa Diyos, kung ihatag niya nimo, mag-exon ko sa Ginoo, mayong kasayun raman di ay. But to God be the glory. Nga naman, kaya ang Diyos gamhanan siya, sa tagiya sa kaalam, o iyang ihatag ka na nato, mag-exon ko sa Ginoo, ang tanang butang, it is possible for God. Amen? That He may establish His covenant. The purpose sa Diyos, nga nung iyatang i-bless materially, aroni, may establishar ang iyang buluhaton. But the problem is, there is Satan. May mga demonyo ang mababag ni mo. Tagaang kag-doubt ya sa imong kasing-kasing. Tagaang kag-kahadlok. So, unsa naman ni, lisod ganita, lisod mag-itag-hatag og tithes, faith promise pa ka ha, pun-anapod, maigsoon ko sa ginyo, you will see the miracles of God. Amen? Ito mga Kristuhanon, luoy kayo ta, kung dili kita musunod sa Ginoo, dili ka kita sa milagro sa Diyos. When Moses gisugo sa Ginoo from Egypt to land of promise, that's a long walk. Or it is impossible. Daghan ka sila, sa ilang kaunon, daghan sila giyuna-una. It's a desert. Pero ang Ginoo mag-provide sila. Kung ang Ginoo wala nagilain pa nga magamit nga natural nga makita, can you imagine si Elijah ipakaon sa uwak? And then, ang mga Israelites, sa diha nga naglakaw sila diha sa desert, dunay mana nga mahulog. Every morning, Monday to Sunday, pagka Saturday, rest day, dapat magpahuway sila. Ilang dublihon pagka Friday para makakaon sila pagka Sabado, dili madaot ang mana. Pero ang uban, dublihon niya po nilagkuha ang mana. Bisag dili Friday, mga gahi kag ulo. Murag usahay mga trabahante sa SLB. Dili mo sunod. Salamat ko sa uban nga mga buutan. Pagtanaw nila, nadaot man. Pero Sabado o Friday, di man madaot. Ano man? Ang Diyos kabalo siya sa iyang gisugo nato. Amen? God is all-knowing God. He knows our capacity. He knows your capacity. He knows how much your salary. And God said, give your tithes. It means, give your tithes. Sa Lord, pwede 5% lang. Ang Ginoo, dili, oy, huwag kang Ginoo. Merciful siya. Pero kung sa sugo sa Ginoo, dapat imog yung tumanon. Ang yawa mo pugong siya nimo, muhawid siya nimo, maigsoon ko sa Ginoo, hinaot unta na inyong nasabdan unsa ka faithful ang atong Diyos kung ato siyang sundon. Satan will hinder us when we obey God, especially when we give for mission. Ang yawa mo pugong nato, mubabag nato. Tagaan kag mga sitwasyon nga siya, nga naman ni, nung sa naman ni. Pero timanin ninyo, sa hamubo lang ang panahon na, o naa ang Diyos, makita nimo ang provision sa Ginoo, but put your trust in His Word and you will be blessed. Mga Kristohanon, ang yawa, kanunay ginamubabag na ito eh. Kanunay ginang maghahatag na itong problema sa church.
Una kita mga Kristuhan, hindi itang magpagamit sa yawa. Amen? Now the preaching of the gospel is very important. It is the real hope of every person. Ngunit tinuod nga paglaom sa tanan ng mga tao sa tibuo kalibutan. So dili sila maluwas kung wala magwalay magwali sa mayong balita. Og dili sila makapadayon sa pagwali kung dili ta mo padayon pag-support nila. Second week of October, magkuha ta sa atong faith, promise, commitment. Gikan sa mga bata, parents, train your children to give. Og dili gyud ka magmahay kung gitrain nimo ang imong mga anak sa paghatag. Because God will bless them. If they train to give, unsay kwarta nila, ilagyang iuli ang tithe, so magkuha sila offerings, di na nila nakalimtan. O maayo kayo, nindot kayo ang ilang kaugmaon. God will bless them. Train them to read their Bible. Train them to pray. Tuloy sila to respect, to honor God above all. Kaunahon yun ang Ginoo. Normal na ang yawa, mubabag siya. Mubabag siya nato. Una kita nga mga Kristohanon, sa pagbabag sa yawa, sama ni Apostol Pablo, ang yawa mubabag siya. Dapat kita musukol ta. Amen? Pastor, naghatag magkukarog sugod, Pastor. Unsa manoon ni nga nalisod na minoon ni akong kinabuhi. Yes, nag-expectar ta, usahay nana ang mahitabo. Ako sana na-experiensyahan sa akong kinabuhi. So panahon mo, increase ko sa akong giving. So panahon nga mo, increase ko sa akong faith promise. Maka-experience siya dili maayo sa among negosyo, sa among kinabuhi. But by the grace of God, to God be the glory, we keep moving forward. We never give up. And among nakita ang kahibulungang gahom sa Diyos sa among kinabuhi. Naka-experience akong mga milagro sa Diyos sa akong kinabuhi. Mausa na inyong ma-experiencehan. Ang Kristohanon na musukol sa yawa, sa babag sa yawa, sa iyong kinabuhi, mahimo kang a blessed Christian o magamit ka diha sa buloton sa Ginoo. My young people, maybe you are nag-desire ka nga magkinabuhi na kang abalaan. Gusto ko, Pastor, nga magtarong na ko sa kong pagkakristohanon. Gusto ko, Pastor, mag-faithful ko. Fight sa pagbabag sa yawa nimo. Amen? Kaya kung dili ta mo fight, dili gyud ta makaabot sa unahan. Okay, daghang salamat. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God, sa mensahe. Ako lag-pray, Lord. Ikaw mag-bless ni Adto. Tanan akong ipangayo. In Jesus' name I pray. Amen.